Probably siguro no sa iyang una nga pangutana, probably ang rason is sobraan ka ah, nahigugma ang iyang igsuon no, sa sa bana nga abusado maong bisan og unsa og nila og warning or hatag og ingon pa ideya nga dili na maayo ang nahitabo is sila pa hinuon ang nakontrahan, di ba? Sila pa ang gipakadaotan kay mao gina gidaot kuno or giguba kuno ang ilang pamilya. Og uban pod sa ato na mga nahibal-an diri no sa previous nato nga mga episodes na apoy uban lagi nga mga asawa nga sa kagustuhan nila nga buo ang ilang pamilya is antuson nila kung unsa man galing ang mga kamatuoran nga sakit para sa ilang kaugalingon basta lang dili mo palayo ang ilang bana or ang amahan sa mga bata. For example, nga na kuan gihapon makonsiderar gihapon nato nga pagpaka unsa tawag ani kanang magpaka-martyr. Yes, oo, magpaka-martyr. Magpaka-martyr na lang bisan og sakit na or halata na kaayo no or kuan na kaayo sa pananaw sa uban nga mga tao. Ang uban pod ati Will tungod kay threatened, diba? Na may uban nga bisan og sakita para sa ilaha pero dili nila kayang mupalayo or tuldukan ang relasyon kay threatened sila. Kada bang kontrolado sila kaayo sila. Yes, sa ila partner. Mahadlok sila nga mo desisyon og mga butang-butang kay mao lagi na pasakitan pero ay mga panghulga mao ni nakapait no wala ta ka side kung unsa gyud ang pinakarason sa imong igsuon no ang ikaduhan niya nga pangutana ati well actually medyo duduso ko wala ko naka-research do pero makonsiderar gyud ni nga klase nga domestic violence. O probably ang mga anak kung naa siguro sa saktong edad or kanabang butan na naa siguro pod sila naapod siguro sila say nga na kay sulod sa panimalay domestic man parte man sila sa ilang sa ilang sa pamilya o pwede sila nga mo initiate bisan sa pagpangayo og tabang kana sila mismo ang mangusog no nga mabarugan nila ang ingon pa statement kay actually na ako nakakuanan po na experience po ani nga nakasaksi mi didto dili siya ingon nga basta-basta pod no kay pag abot didto sa police station pangutan-on pa ka kung unsa ka kabuo ang loob nga kaning imong gireklamo is dili ni basta-basta nga hisgutanan kinahanglan na sure ka sa imong kaugalingon nga kuan mo diretso kay mao lagi na kasagaran pod sa mga rason no nga na mo file kay nga na pero pag abot didto kadalagan ning i-withdraw or bakwion ang istorya. Yes no mabukit tingala lang tangang nakagawas naman oo dili pod siya ingon nga dili mas ingon nga magreklamo ta pero dili pod na to mailimod nga hasol pod na sa mga tawo mga otoridad nga muhikay unta sa ingana pero nasugdan na unya bakwion ra no so sana sa mga i-considerar probably sa atong letter sender no kung dili pa man galing sa legal age ang mga bata sa imong mga igsuon pwede mo siguro nga kamo ang ingon pa mo duol bisan og sa barangay lang sa magpahibalo nga ing ana gyud ang nahitabo well pero kung obvious gyud kaayo Ate Will no kinahanglan lang gyud og complaint lang siguro para na ay makuan didto yes bisan kuan Ate Jane lain tao basta kuan obvious na makita na daghan ng maka-witness labi sa gibuhat labi na og ang mga anak nila is makakuan gyud no makabarog or kanang desidido gyud nga ma-actionan na aron na matuldukan na ang ang kasakit nga gi-experience sa ilang inahan. Og sa iya pod sa atong letter sender siguro para sa ako isip igsuon naog naagyod kay ingon nga matawag siguro nga tulubagon Ate Will kay aware naman ka sa kung unsa ang nahitabo oo sa sinugdanan na gikontrahan ka or sa banana pero karon nga nakadungog na ka nga sometimes mag-conversate na si Mama nila nga siya na lang usa na sa mga sign no nga dili na siya gyud able nga maka-decide para sa iyang kaugalingon kay naanay something nga nag-struggle siya sa iya ganing personal no kana bang
too much abuse man gud unsahay Ate Will no, kay medyo makakuan sa atong kaugalingon nga sanity, di ba? Makadaot gid na kay sobrang depression Ate Jane. Magsagol na ang depression, ang kahadlok, probably ang kabalaka kung unsaon ang mga anak kay kasaga inga naman gyud wala man gyud inahan nga dili maghuna-huna sa welfare sa mga anak. So para sa ako imong pangutana, medyo kinahanglan na gyud ninyo karon nga mo medal. Kung ni medal manggaling mo previously, actually dili to pag medal no, naghatag ra mo og information. Karon murag mas kinahanglan na ninyo, hopefully dili maabot sa punto nga pati ang mga bata madapatan para ma-appeal pa sa mga physical nga pag-abuso. Kung ano mo interfere na sila. Usa na gyud na sa inyong kinahanglan nga paningkamutan, lig-unan aron ingon pa maundang nalagi ang ingana nga klase nga pag-abuso. O hopefully pag-abot sa kanang pag-atubang na gyud or sa dinhaa, matag ebidensya mapaningkamutan ninyo nga matigom or makakolekta mo no para dire-diretso na ang kuan og paningkamutan ninyo nga maampingan ang inyong igsuon nga biktima sa kana nga violence, domestic violence. So maura siguro to Ate Will akong i-share sa atong letter sender. Yes, salamat Ate Jane. Og naapo koy ikadugang no para sa ato letter sender karon sa imong mga pangutana nga dili bitaw tinuod gyud dili lalim isip igsuon nga atong makita siya nga medyo nadihado or gi kanang pasipadan. Muri akgid ta no kay what is igsuon ko na nimo. So, kung inaani pod nga kahimtang Ate Jane nga ikaw na nung oy awayon nga kana bitang mga denial nga klase nga tao. True, nga, denial gyud. Yes, nga bisan tinuod ang nahitabo apan ipaglaban gihapon niya, i-deny gihapon niya nga okay ra wala. Kaya ra iyang panalipdan ang gibuhat sa iya ha. So, Ma'am Bona, no, nga, ang imong pangutana una nga na iyong kangana ba kay tulubagon? Yes, naagyod kay imo man siyang igsuon. So, hunahunaan na lang nga, kung nahitabo na sa iya ha, siguro, tungod na sa iya, mo nagingon lagi ni Ate Jane nga, tungod sa iyang dakong gugma, si Ambana. So, bisan, unsaon siya, kuan Ate Jane, bisag unsaon siya og pasakit, kay, o kanang i-betray, tungod sa iyang magpatigbabaw man gid ang iyang feeling dawaton ra. Yes, iya ra dawaton andam man siya kay mo na giingon nga basta tinuoray ka na higugma di na kamutan-aw sa mancha nga gibuhat sa imo. Yes, kundi murag ko ana lang to Ate Jane, murag ko ana to no spices ra to sa iyang feelings na dili na niya i-matter tong mga gibuhat sa iyang partner kay ipasulabing niya ang paghigugma no sa iyang bana. Dili siya masakitan murag na tao inaana Ate Jane mo na ingon nga magpaka-martyr o magpakaulipon na lang siya. Murag taas ilang tolerance bahin anak. Taas ang ilang tolerance niya na. Pero og kita murag dili man na murag Ate Jane layo ra. Murag di gyud makaya. Yes. So imong kuano no ang imong buhaton karon nga murag sabto na lang siguro nimo siya tungod sa iya problema, di ba? Kay isip igsuon murag mo kuan man gid sa imo nga mopatigbabaw man gid kay mo na bitaw nagiingon Ate Jane nga blood is thicker than water. So bahalag na suko mo sa iyang partner pero ayaw gyud dili gyud nimo biyaan ang imong igsuon bisag nasuko po sila sa imo pero imo na lang i-consider pero imo tungod sabto na lang nato kay tungod lagi kuno na sa iyahang gugma sa iyang partner. And then kuan kanang nay imo pong kuan murag dako gid kaayo ang imong ihatag nga pagsabot sa imong igsuon nga kung sa iyang mga reaction murag pagpailog lang gihapon siguro Ate Jane. Iyang hatag mo nagiyon nga tungod sa imo pong love isip igsuon so mo hatag ka og pagpailob sa iya pasensya. So pasagdahan na lang nimo siya kung inana sa ang kinaiya. Murag konsiderasyon sa iyang consider reaction. na lang sa iyang reaction tungod kay na inana siya tungod man sa iyang problema. Di man siya inana sa una, di ba sawa pa siya namin niyo. Dili siya inana. So karon nga nakapartner siya og medyo problematic
mo nang nagka-problema pud ang iyang kinaiya. So kinahanglan nga imo gina siyang kuno tabangan og medyo kung naa kay kadagangan o imong kuno imong nakay kadaganan nga magpatabang pud ka nga siguro wala na sila ginikanan Ate Jane kay wala niya na mention ang mga igsuon ra. So kung naa pa kay mga makita nga makatabang sa inyo ha pag uli sa inyong maayong kabubuton or kanang iyang pamatian. So tabangan pud to siya nimo kuhit nga para mamati. So sa ikaduha nimong pangutana nga nganong naaman jud kunoy asawa nga magantos bisan imaltrato na sa bana. Yes, naagidaghan tungod lagi sa atong giingon nga Ate Jane nga gugma. So grabe ginyang gugmaha sa iyang bana, dili siya pwede nga mobiyat kay dili siya gusto nga mawala sa iyang pananaw niyang bana. Kaya niyang pasayloon bisag unsa ang gibuhat sa iyang bana niya kay magpabilin ra gid siya sa iyang bana no kay wala man siya regrets. No, na di po niya i-blame ang iya bana, iyang kuan kaugali kanang di man siya magbasol nga nganong inaani man ni akong nabana mo man akong gipili, di ba? Kay kung kita magbasol man ta manginaang siya wala siya regrets. So iyang magpabilin gid siya to sa iyang partner tungod kay murag kanang unconditional love siguro ang nasa iya Ate Jane. So mo na inaana no nga og ang uban pud Ate Jane mga anak pud nga deserve ko ani nga mga panghitabo kay gahi kog ulo mo ni nagtuman ko di ba? Naa pag inaana nga mo stick na lang siya. Oo. Maulaw na pud mo sampit Ate. Oo, mo stick na lang siya dihang dapita kay tungod ang iyang basulo ng iyang kaugaling nga angay ra ni mo kay nagtuman ka di ba? Inaana. So insapod na nga di na lang siya mohawa diha kay medyo ang mag-drive siguro na Jane kauaw og pride pud no. O na pud siya pride nga iyag yung panindigan ang iyang gibuhat nga desisyon. So ang ikatulo nimong pangutana kung naabay rights o katungod ang mga bata nga mo complain against sa ilang amahan. So kay kung Ate Jane kung managion kung minor age pa sila kinahanglan sila kanang mag-assist. Yes, mo assist kani mo na ingon nga guardian. So kinahanglan siya guardian. So kamo nga mga nearest relatives, uyuan. So kamoy pwede mo ka guardian. Bahalag masuko ang ilang ila papa sa inyo basta kay nihay mo lang pud mo sa inyong katungod. So naa sila'y pwede ninyo sila dadon sa insaktong ahensya nga gitahaasan ni ining mga domestic violence pinaagi sa pag-abusar sa ilang amahan aron mapakgang kay kung dili mo lihok o dili mo kuan ang mga bata dili mo complain kay kamo dili man mo pwede mo complain kay aron dili mo kasukan og dugang sa inyong igsuon o dumtan. So ang mga bata pwede kaayo sila mo complain kung minor mo nang ingon nga kinahanglan guardian pero og insakto nag-edad so pwede na sila makadiretso Ate Jane. So hinaut unta mambo na nga makahatag mi sa imo no og kanang giya sa panghitabo karon sa imong igsuon. So hinaut unta pod nga magkauli ang inyong maayong kabubuton. Bahala og kuan magkainon sa Ate Jane mo na ingon nga igsuon man na nimo. So way kuno mo sa pagpailog o maura to ang among ikahatag sa imo karon ning kapon. Joy FM. Mga ka-feelings padayon ta sa pagbasa sa atong napiling quotes for the day gikan sa sulat ni Ali Condi sa countryliving.com nga nag-ingon. As you're growing up and you're close, you can't trust anyone the way you trust your sister, but also they have the power to wound you in ways no one else really does. So gamay lang pagpahalapad Ate Jane about ni sa Ate Jane kanang fighting sister. So kanang mag-away-away. Yes, nag-away-away ang sister. Sometimes mag-imagine ko Ate Will no, murag wala ko ka-experience na. Siguro ko experience na siya sa kanang close ra gani ang age gap between pila ra ka years or something nga na. Okay na ako no ang
rivalry. Oo, Kung naagid. close kayo Oo, naagid na. Sa bagay kay akong sister ahead sa kong 5 years, medyo maturon pod to. So, murag yes. naasa iya Layo tanan. ra kayo Ate Jean ang gap. Oo, naasa iya tanan ng adjustment to. Actually, high tuod sa ima da pikot Jade Consigna dollar. Normal gyud siguro nga kung magdako ta no. Labi na akong ma-experience nato sa atong igsuon sa sisters. Siguro sa brothers pod no nga kung magdako ta dili gyud ta makahanap og someone nga kanang pinakakasaligan nato. Labi nagdako ta nga oo, constant ang fighting pero at the same time kanang gina-emphasize gani gihapon sa sa atong mga ginikanan kung unsa ka importante ang mga nagsuon. Og kung naa may tawo nga mo depensa sa imuha nga kinahanglan ka og proof, probably ang imo gyud ng mga igsoon kay gikan sa imong pagkagamay kabalo na ka kung unsay mga diskarte ana para lang proteksyonan ka. So walay someone nga imo nga kasaligan labi na kung maayo og tight ang inyong relationship nga managsuon no. Walay lain na except sa imong mga igsuon pod. Tinuod gina Ate Jean nga bisag unsa ninyo kaawayon nga managsuon sulod sa kapanimalay apan sa gawas diha nimo makita sila kon na gani mo hilabot di ba mo kuan gyud ka mo react gyud ka bisag kaaway bago pa mo nag-away di ba? Yes. Og sometimes mo igon po dati will nga walain na makapasakit ana ako ra di ba na mga ingana pod nga mga linyahan pero wala lagi pod na no kung, pwede ra ko magpasakit kay igsuon ko ako ray may katuod yes. Pero naapay lagi uban sa pagkaingana pagkawan sa dili maayo pod ang pagka-guide sa managsuon wala pay lain nga makapasakit sa ato exceptionally kung di ato pong mga igsuon o mao na realidad sa kinabuhi. Yes, so, tinuod na. Better pa ning kamutan nato nga ma-okay atong mga relasyon sa atong isig ka igsuon. Mo gina importante nga dili nato talikdan ang atong igsuon bisag murag natural gid sa ato nga ano nga naagay fight. Yes, og nakaapas diri Ate Will. Yes, go Ate Che. Hi to Mary Grace De Jesus, listening from Zivania's Laundry Shop. Yun, happy pamilo din ha sa inyo. Pamilo yun. Bita mo na yung pagpaminaw din ha sa inyo ha. Sometimes magoda mo ingon si Ma'am Mary Grace nga listening while namilo. Oo. Murag mao iyang kalingawan or pastime. Og syempre nakadumdum pod ko Ate Will mga iyong hapon pod sa magsuon din na ang no nga Jeremy og Marites Parpan. Og syempre sa Mr. and Mrs. Rico og Jelma the Sexy Paredes. Happy listening po may hapon. Yes, may hapon sa tanan. Og salamat sa pagsunod sa among programa. Og Ate Jean, mag-una sa tao, gamay lang pag kanang ikabili nimo nga mga words sa atong mga ka-feelings karon ning kapon. Yes, siguro mo particular ko Ate Will no sa managsuon kay naagay mga instances nga sometimes mabaguhan buot ganita sa itong mga igsuon no kay nadak-an nato or nakauban nato nga ingana mahinahon pero kalit lang og katulibagbag or di ba yes, Ate Jean labi na kung nanay partner ka naman ninyo nabitaw na mo justify dayon ta nga natakdan nas ba na diba natakdan sa asawa na sa partner or sa bana din ha pero kinahanglan pod natong masabtan na mga ka-feelings to nga pagka once na ay something nga mo come up sa ato nga pinakalit probably na apoy something nga na-experience nila nga wala ta nakabantay. So, before ta mo rant out or mo judge sa atong igsuon nga nausab, i-check sa nato sa atong mga kaugalingon kung wala ba pud tay nabuhat or nabuhian pud nga istorya sa ilaha nga maoy naka-trigger nga mo cold or mausab ang ilang mga pagtratar. Oo, mawala ang ilang pagrespetar sa ato. Og if ever wala tay makit-an or pero dili ta sa atong mga kaugalingon ang maka-istorya gyud actually pwede ta mangutana sa atong isig kaigsuon pod sa uban nga igsuon or di ba ta sa atong mga ginikanan kay kita sa atong mga kaugalingon sometimes di gyud ta kabantay nga dili na dayto mao. Yes, sa hay Ate Jean kaning taklis bitaw ta manulti. Murag di lang wala lang nato gimain nga naka-hurt na kaingon ka nga. Sakto ra man to, okay ra man to akong giistorya. Pero lain na dayto. Kay lain lagi ta mao lagi na ingon na naalagi tay individual differences. So sa imo ha pwedeng easy ra to, dali ra i-handle ang mga butang, ang sitwasyon, ang nabuhian nga istorya pero sa usa dili na ingon tolerable. Sakit na para sa iya ha. So
might as well kung naa may changes or mga kausaban nga mga pagtratar or pagtagad sa ato, might as well assess nato atong kaugalingon pod nga binuhatan. Ug if ever wala man galing gyud tay nabuhat, mao nay ginaingon nga kinahanglan natong tutukan or obserbahan ang atong mga igsoon, kay basin og naapod sila mga kanabang kaugalingon nga battles at will nga wala lang nila gina-share kay maulaw or mahadlok or unsa ba na din Magpanagan na. Para makatabang punta sa ilahan. Maura siguro to Ate Will. Yes, salamat ate. Punta sa pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa sulat sa Matthew 5:17 nga nag-ingon. Think not that I am came to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. So, mga ka-feelings, nagpasidaan ka na to ang balaang kasulatan o balaang pulong nga mo ani siya diri sa kalibutan aron sa pagpatuman sa mga kasuguan sa amahan, dili sa pagguba kundi sa pagtukod ug pagbarog sa mga pagtulunan, pinaagi o subay sa dalan sa kamatuoran nga sibo naa sa kasulatan. So mauna no nga dili ta ngayon madlok kung moabot na ang judgment Ate Jane, di ba? Oo, kay dili man kuno siya sa paguba. So maora na ang atong share karon ning kahapon non mga ka-feelings, wala naman tay igong oras sa atong pagpadayon sa panag-uban-uban karon ning kahapon non. Hangtod na lang ug mga adlaw ug uban sa atong ati sa kanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, uguban sa atong control nga sa Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Diyos.